mag-enjoy ani. So magampo na manindog ng tanan no katong ihalan ng kinabuhi ni Brad Manuel, Sister Rosina ug Iban Michael. Amahan na lang ito, nagpasalamat kami karong buntaga sa imong pagkamayo. Salamat Lord sa lain katuigan ay mong gihatag sa kinabuhi ni Brad Manuel. Salamat Lord nga nagasaulog siya sa 40 katuig ay ikaw nagmatinudanon sa iyong kinabuhi. Lord, dili perfecto yung kinabuhi. Ang salamat Ginoo sa kabaguhan nga imong gihatag ngadto kaniya. Lord, nakita namo nga ikaw nagapagpo sa iyong kinabuhi gikan sa karaan karon bago na siyang binuhat. Ako nagampo Ginoo nga padayon ka magamit kaniya bisan siyang commitment Lord dito sa kamamanan nga nagwali siya sa imong pulong dili lang sa mga kabataan apil na sa mga hapdong Ginoo. Nagampo ko Lord mapatunan niya ang kalipay sa tibuok niyang kinabuhi. Even sa mga challenges, Lord, salamat sa kalikon kadasig imong gihatag ang Brad Manuel. Kung nagampo ngayong kinabuhi, may mong blessing sa iyang pamilya, sa iyang mga parinti, sa iyang mga pagkumangkon Ginoo nga nagalantaw kaniya. Gamita siya, Lord, may imong epektibo, may imong anak, imong alagad. Salamat, Lord, sa kinabuhi, akong ikumit balik diyan kanimo. Ang Sister Asusina po, Lord, nagampo ko sa ngalan ni Jesus. Lord, siya nagasaulog sa isip na katuig. Lord, you are faithful, Lord, sa iyang kinabuhi. Nagampo ko ka ang ate karumanlawa, ma-enjoy niya ang iyang celebration, Ginoo. Uban ang iyang mga anak, mga pagumangkon, apo. Lord, salamat tungod kay sa iyang kinabuhi. Nasayon ko, wala mo sa pasagdi, Ginoo. Bisan sa kalisod, bisan sa pag-inusara, pag-uwi, sa iyang pamilya, sa iyang mga anak. Lord, thank you sa kusog. Padayon mo kaya mga lakaw Ginoo sa iyang panghilot, asa man sa mga pagampo Lord na si Sister Asusina, dili lang ma-enjoy niya yung